So wala pa nga kang gano for today's video no, madto tagkuan ka ng sanitarium kay atong painjikan atong bibi o painuan yang dalunggan kay nagbleeding siya sa yung dalunggan ng gawas ng dugo. So tara, let's go. So dire niabot ta din ta sa merkado no, kay kulang man tong kwarta gud. So kapitat staya sa yang lula kay mga tag kwarta pang dungang pang enjoy kay tako mang bayar nun good 553. Oh no. So nihapit sa misimang lula kay mga ayo may kwarta. Laway yo. So mao to nakapangayon na mig pangdugang dayon para sa painjing ni bebe. So largo na mi sanitarium. Wala din ta nag-uban nito sa sulod no, kay kuan man bawal man dito ang kuan dagan do maghulat. So dira ta diri sa gawas nagulat, nagpakuan na ta din nagpahangin no, naong maghanggawa gyud oy. So pila na to ka oras nga nagulat no, niabot na gyud sila. Dayon okay daw kuno okay nawa o di ba okay lagi na. So mora to mga hanggaw nagabuwang. Ayo di ma.